Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Jonah. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, hindi ko kayang iwan ka. Nak, Jonah, dawatan na lang lagi tong offer sa imong uyoan mo. Dili lagi ko, ma. Dili ko ganahan nga magtrabaho sa layo, uy. At least makasuway kaglain ba? Sige na, anugon kaayo. Dako ra ba to nga resort din sa Cebu? Ug mainalansad ng malayo ka kay aron makalimot ka na sa imong ex. Naanasag ka, anak, ma. Tinuod bitaw. Maong, sige na. Dawata na to, anugon kaayo. Nindot ra basad ang maong resort. Sige. Wag gid mo sayop si mama. Nindot kitin hi. Mura naman kung nagbakasyon ang trabaho pa. Bi, mag-video-video ko, Bi. Excuse me, miss. Pwede ba maka-free dive din eh? Yes sir, pwede kaayo. Okay. Pwede sad nga di lang nimo itubang ng imong cellphone diri sa akong naong. Ay, hala, sorry sir. Nag-video-video naman ko before ka ni Dool. Good, Okay sorry na, okay. kaayo. Waring di ay. Ha? Waring na akong naan. And you are... Jonah, Nice to meet you, Jonah. nice to meet you too. Hoy! Pagpuyo, ha? Nga dugod intang, gikilig man ka. Ang gwapo man siya, Yads. Hoy, Hans! Basang nalimot ka, ha? Nga, bago pa kang gibuwagan si mong uyap. Huh? Bago pa mong buwag. Ay, nakita ko pagpanood ng mga lalaki na yun. Oh, lagi. Ayaw ko balakan ako. Utob, lagi ko sa kilig-kilig, no? Ay, kagwapo gid niya, uy. Dili ko mapula nung tanaw siyang naong. Hi! Ay! Sir? Oh. Ay nalagi tago na imong cellphone, Miss Jonah. Nakakita na ko nga nagsigikag tan-aw sa kong naong sa video. By the way, ni ako kay mo out na meron taud. Gusto ko mangayo sa imong number if okay ra. Ha? Nga naman? Na ako importanteng tuyo nimo. Pwede pati kang On sa man? Sir. Wala naman ko ka mawa sa kuna-una. Sukat sa una pa na kong pagkakita ni mo. Oh, kay ba ko nga dili-dali tuhuan ang akong gisulti kay pagkupakitang nagkaila. Pero unta, hatagan ko ni mong chance. What? Ano sa'yo yung desisyon ni mo? Ha? Imong gisugot? Oh, suwayan lang good. Basin pa mo work, di ba? Ay, ang bote mo yan. Kadali, bigyan di mo musalig. Uy, wala masakitan ka. Sige lang good, Yads. Yads, dili sad pwede nga dili na lang kumusuway glain. Maghuwangdag ako, ana. Bahala ka. Basta ka masakitan na saan ka. Imo na ng tao. Yads. Jonah, okay ra nimo kung mag-iipon na lang ta? Ha? Sigurado ka? Sigurado ko. Kung pwede palang gani, magpakasal din ta, pero wa pa man tayo natigo mo eh. Maong mag-live-in lang una ta, okay? Kung mo mo gusto, sige. Okay na siguro niya akong gisulob. Uy, hala. Hapit na kumalit para sa akong meeting. Oh, asa ka? Mo duty. Dili. Gusto na kong umundang na ka sa imong trabaho, Jonah. Ha? Ngano ka undangon man ko nimo? Dili ko ganahan. Kibasan og dunay mag-igat-igat nimo dito. Waren, dugay na kayo ko aning trabaho, Wa ito na sa kuna-una, uy. Og dili ko magbinuang... Dili lagi. Undang ha. Kay kung dili kay ka mo undang, magbuwag ta. Waren. Unsa?
Niundang ka sa imong trabaho. Oo, ma. O kung mao ka na, paulit na lang diri sa ato. Tapangin na lang ko sa akong mga baligya diri. Dili ko musugot. Pero Warren, nagkinahanglan si mama nako. Unya ako, Jonah. Wa ko magkinahanglan nimo. Biyaan lang ko nimo din ha? Kasagdan lang ko nimo. Sige. Ako na lang pasabton si mama. Di na makasabot si mama ni mo, oy. Abisag ako naman siguro sa iyang lugar. Mahiubos yun ko nga. Maski pili mo si Warren kaysa sa imong kaugalingong inahan yan. Yads. Ani ha? Prangkahan lang din ka ha? Una'y nakapaipi mo, Jonah. Una abusaran ka sa mga lalaki. Kay, di mo yun. Ipakita ka lang. Kay di mo sila. Namurag, wala kang ibilin para sa imong kaugalingon mo. Ay, unta, makarealize na ba, Jonah? Yads. Kumalagi ko pang limpyo. Ay. Laaya aning nara ko permis payo eh. Unya si Warren permis ang wa diri kay trabaho. Ah. Hello, ma? Anak, si tiyo ni Lunay mo, wa na. Unsa? Unsa man, dili ni mo ulion. Mauli ko, ma. Dili ko musugot ha. Ay, grabe naman sad, uy, Warren. Suot na yun na akong uyuan, uy. Dili, pwede nga dili na ako siya ulion. Oh, nga naman. Mabuhi pa din na siya kung imo na siya nga doon. Sobra naman sad ka. Oh, Gusto ni mo, tanan na lang ni mo gusto mo imatuman, ha? Mupauli ko sa amo sa musugot kag sa dili. Pahuway sa dayon. Salamat kay ni pauli jud kanak. Nagsigir ba nagpangita nimo ang tiyo nimo? Maayo na lang nakakita kaniya sa katapusang hikayon. Pasaylo ako, ma. Way problema na. Nakasabot ko. Unya, unsa may plano nimo mabalik ka dito? Mako kahibaw ba? Kaysa tinuod lang. Naglibog sad ko kung malipayon pa ba ko dito. Murag tanan akong lihok pinugnan. Pero love na ko si Warren, ma. Pero sa pagkakaroon, ari lang una siguro ko. Ana, ikay bahala kung ano sa'y desisyon nimo na. Naglami akong tuta. Oh, asam dito akong cellphone. Oh, uy, hala. Kadagan mo tawag ka ni Warren. Naa pa siya message. Nadisgrasya ko. Unta mo uli na ka. Ako siya nagtuon. Salamat nga niya ka, niuli ka. Nasakit sa utuhod. Nisuol na sa di ay? Oh, nagsigig ngol-ngol. Kadiyot. Kaya itong haplasan. Uy, kanindot ko na. Muro man ugbugnaw nga init sa pamati. Oo. Mao ni say mayong gamiton kung naa kay mga sakit-sakit sa tuhod, sa likod, hasta sa imong bukton. Ha? Saan ng produkto ha? Omega painkiller. Mao gini akong kaabag matag aray. Jonah,
Salamat ha. Salamat sa unsa. Kaya ba ako nga dili na kagusto mo balik din eh. Pero niya, ibalik yapon ko nimo. Ug na-realize na ako kung unsa ko kasurti nimo. Sorry kay kung natuok ti ka. Ug ako may magbuot sa tanan. Diha na ko makarealize nga wa na ka sa akong pagpauli. Nga dili na ko makakita nimo. Abi nimo nagmahay gyud ko. Nagmahay ko. Ug mahal kay ti ka, Juna. Promise, mag-usab gyud ko. Ambot lang, Warren. Wa ko kaybaw kung angay pa ba kumutuon nimo. Pero sa tinuod lang, dili sa na ko kayang mawa ka na ako. Siguro, friends lang una ta. Og ipakita na ko nga nag-usab na kit ka. Oh, Jonah. Ako ipamatuod nimo. Di lang kamawa na ako. Nihigayo na. Murag nag-away akong utok o kasing-kasing. Kung angay ba na ko siyang tuhuan o dili. Kaya mura naman ko kog nahadlok nga musugal o balik. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga hikalang taagi ni Jonah nga taga Karkar City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagkalahan.